righteousness is the foundation of God's throne, mga igsoon. Natandog kay ko ani mga igsoon. Atong miaging mga bulan, ning uban ko sa mga trainees o sangyaw. Dayon, nakasangyaw me sa isa ka Grace Gospel nga believer. Na-mention sa trainee ang Marcos 16:16. Dayon, iyaang gipabasa og sumpay. Iyang gisumpay, ang sumpay dito mga igsoon, kana lagi pong kulang punta kaayo og it is written. Ingon dito, ang sumpay sa 17, ug mag-uban kining mga ilhanana sa mga magtotoo na naghingilin sila mga demonyo sa akong mga ngalan, mamulong sila sa bag-ong mga dila, ug sa 18, makapunit sila mga bitin, ug kung makainom sila bisan unsang makamatay, dili gid kini makadaot nila. Magtapion sila sa mga kamot, sa mga masakiton, ug maayo sila. Naglisod kaayo mi adtong mga believer, mga igsoon, kay kana lagi pong kulang gid kaayo. Karon na-realize nako sa pagtuki gid namo sa pulong, nakadumdum ko sa Hebrew 11:1. Nga miingon gid didto nga ang pagtuo kay dire ang righteousness adisay ta magpabaptize kinahanglan man ta mutuo. Aron ta mahimong kanang maanak sa Dios, kinahanglan natay pagtuo o bautismo. Unya dili man gid ta maka-enjoy sa kinabuhi sa pagkabanhaw wala tay bautismo. Ang ato di ang pagtuo nga nadawat na nato ang kinabuhi sa pagkabanhaw sa Ginoo kay kinahanglan man tag kompleto nga kaluwasan, pagtuo o pagdawat mao day siya makapatinuod sa mga butang nga gilauman sa Hebrew 11:1. Ang pagtuo makapatinuod sa mga butang nga gilauman ug hugot nga pagtuo sa mga butang nga dili makita. Mao unta toy among matubag adtong nag-question nga unya ug mapaakan og bitin dili day mamatay. Sa ato pa ang ato gidayng pagtuo kinahanglan gid nato ipasulbong sama sa pagkabanhaw sa Ginoo nga nahimo gid siyang sibada, mga igsuon. Dili gid ni siya limitado. Ang atong pagtuo dili gid ay nato limitahan. Kaysa kaadlaw-adlaw natong pagkinabuhi naa man gid di ay mga wakwak. Naa gyud, mga igsuon, lain-lain nga itsura sa wakwak. Lain-lain nga pagkaistorya sa wakwak, pero kanunay gid nang gagukod-gukod nato, mga igsuon. Munang kinahanglan gid ta nga motuo ta sa Ginoo, motuo gid ta sa mga pulong sa Dios. Kinahanglan gid ay ta mo basa para dili gid ta maluya og ma-question ta nga ang bautismo di ay dili daw kuno kinahanglan. Kinahanglan gyud ang bautismo. Kay mao man ni siya'y basihanan nga nituo ta sa Ginoo. Amen. Amen.